Kana just tao no. Na-miss ra ko sa mga tao kay pag nganhi na mo katong kami ni ngani kamera jud. Why mga sakyan na. Wala pa rin kuan kuraw. Nan Anana. dili pa ning kurawa, wa pa man ni pintal. Ay, agi man kanang gi-close balik. O gi-close. Gi-close ni. Kay sa to ana permit man talito. Padong to siya i-close pag nganhi na mo. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robbie Simagala guys. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support. So walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Robbie Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangnahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo sa atong labaw makagahom sa ang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life, gift of life. So Karapi ni nga spot. Tourist spot. Kadagang sakjanan. Wa jud klase. Bakasyon jud ay. Nah, pag na. Asa man ni? Basi ay exit siguro na ubas asa ni ba? Hoy ingani na pag ngari na mo di man intaw ni ingani. Taghana nas sus manay giingon nga wa juday klase rong panahon na bakasyon gyud kay Ginoo ko orang daghana jud sa mga sakjanan kilid-kilid. Mao ni diri campsite di pa jud ni ngani panganin amo wa jud toy sakyanan perting linawa kamera. Karag taghana na. Dira ka parking tadi. Pero ko sila. Naog. Naag na mi. Naog na ta. Bagin. Gidagsa na gyud og mga tao ang campsite. Guys. Balik ka. Ato. Putsi tidang kapayong-payong. No. Ato siguro na. Di, pwede na kuya. Muhigda atos likod guys dara isa. Amin. Uy. Lisa dito. Lisa. Santa. Ayun na oy karirang mga bata. Ha? Oh, karon ganina. Oh, mura, mao na to. Gani ha, karon pagapalis ning init na noon. Sorry. Palis na din init day. Pwede tara ba kayo? I like. Na, siguro. Gani patag Siguro bito ko. Oo. Igog. Siguro kung nagpandong. Abi gini ko ginsunod sa pa. Abi lagi na kog muuban pod. Sige, kuha man ni ako motor.
Daghanan ng tao. Last na mga ni diri. Di pa ni kayo ko. Asa man nga kan? Sampay lang nga to subay di. Di lahi ni. Ano isa na di ay? Diri ra gini siya. Did in rani kani. Oh. Tani ra jud siya. Ano ko jacket unta? Pandong awan mo tarasod. Garbing ka. Init ta ba? Nami dinikuan. Bagong silang sa adlaw og padong kanang sekanda ni. Padong saup. Kabing initang ilaagi nga rong orasa. Arawan to si. Sarap to sa kauban di ana disuna. Diba daghan sa mga tao diri eh. Nagpasa silong. Ay. Sakto dyan suroy ba kay? Ag-adlaw perti bang inita. Wag. Maju gani kay. Pero sila kamo to. Tapos kinababuan. Di man kamo dahil huguran ni Miss Kay. Ay, masubsub mo ko nagpikas ko rin. Magkapikas ng lugot. Oh, man pa magukod ta. Magukod ta. Asa? Padung sa ibabaw? Ngani, madam, ganita. Padung babawag kasi. Padang ati Ruby. Ayaw niya. Agi kay dangog na. Pada ati Ruby sa unang primero na mong saka og panoramic nga. Gukod pa silang dyan patut babaw. Ay, Ginoo ko perti dyan yung pangalaspada. Tabang good na mo. Glisod sa ginawa. Wala maguntis-kuntis kay bong tukaron ka adyo. Dag paluan tatas lubino. Sakto patidit. Hendak menuta niyo daw. Oh, nasinaw nag-ibabaw. Dari lami. Kaya hapon ka nang wala init ba? Kau nasakyanan uy. Panganhin na kani daghan pa kay nig. Sagbot. Karon na sinaw na. Ana ba? Yang ada po pa. Tapok ra. Tapon no. Samo siguro kita na. Oh. Na di na kay init la minaw naghangin. Aga to kining sa kuan at sa choco tagado. Hadlok sinagian dari skilid do. Hadlok agian jag. Gusto ko maligid.
Oo. Ito na ID nga, taga-Bukol ka. Pag-picture sa inyo, meet ka pa sa YouTube. Slide show na po mga meet the facilitators. Naka-slide show. Dito diro. Ay sige dito. Ramin? Hindi ka magalaw? Nanggihan ka na mo, Dong. Ha? Sana sila ubos der. Ikaw na. Ta. Ikaw din na, ala. Ay, wag na tumagin ko. Sagutan. Ay, dayan te. Di ba ni dangog? Mura magdara tagis ko an. Mura magninggilo kagahwang tuhod. Uy, di sa akong sinilas dangog. Katry ka lang mutagan ka doon. Kagkalit kila short. Ay, sure to lakam sa kamod na noon. Elementary pa ko, ani. Para doon. Sa air, bitaw, nana. Pila. Pila. Haraman. Di pila. Oo. Ako giwili na pa. Pila man dito. Ta. Lagi mo na experience sa mga ino. So, kadak ka ng ano. Kada ko gilabo. Kana just tao no. Na-miss ra ko sa mga tao kay pag nganhina mo katong kami ni ngani kamera jud. Kamura. Why mga sakyan na. Itong paano to? Wala pa rin koen, puraw. Nan Anana. dili pa ning kurawa, wa pa man ni pintal. Ay, agi manig ka nang gi-close balik. O gi-close. Ano ba? Gi-close ni. Kaya sa to, ana permit man talito. Padong to siya i-close pag nganhina mo. Mga karubi, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching! Bye-bye!